Hikti na yung iro. Bago pa lang gani mo diri ah. Asa na mulakaw yung iro. Anong gipatay man dayon nimo? Kabutan kay na akong iro. Tuman sa kong tiyan nga giburos. Nyag mapakan ko na yung iro. Nanay mabot yung iro. Kasi magmahay mo nga himbalhin mo diri. Iro ra na, bata ni akong gidala. Magmahay na jud sila nga gipatay kanila Sky. Mahimalos jud ko. Kinsa na? Hoy, ikaw man day na. Ay, naakay tinulang niluto. Ay, sobram ni namo. Peace offering ba? La, sorry ka ayo ganiha ha. Salamat ani. Wala din namang gikaon na akong giluto diri, love. Unsa day ka? Pero ganahan kay ka sa gihatag na sudan ni Silin. Love, wala naman yung akong pangala. Wala naman ko nang ganahin mo ka. Kinsa na? Minudo di ay para sa imo, Rose. Lo, kalami ani. Uy, salamat ani. Specialty ko yan. Gutom naman inom ko eh. Love, mga unta. Kay surugit man ka, dapat ampingan nimo imong giburos, love. Kabulo ko nga gibayaran ako ani mataa. Ambot love, uy, simo ko pangita sa pagkaon ni Silip. Hi Rose, nakoy dala nga prutas ug gulay o. Nindot ni para sa buros. Kabulo ko ulaw kaayo pero dawaton ako ha. Wala na problema oy. Curious lang ko ba? Anong balhin mo puyo diri? Namang kumika ila doktor din eh. Hindi man kumika anak sa kumbana. Ah! Okay. Ah! Lala Rose, okay ka? Miss Rose Lopez? Bad news. Wala na imong baby. Nganong nag-inuman kag pakuha sa bata? Kabalo man ka nga surugit ma'am ka. Unsaon naman nato ni ron? Gibayaran na ra ba ka? Ha? Posible, wala ko giinom. Kung wala ko ilaing gikaon. Kita man ni mula kung usa ko na akong gipag atiman. Wala mo ko ilaing gikaon katurang pagkaon ni. Kuyugay ko, kaya na ako'y sulungon. Kawaawang Rose. Wala lang tani mo gipatay ang Sky na ko. Di dapat, buhay pa yung imong anak karon. Deserve ni mo na. Ipatay man ni mo akong iro. Hinahinel na ako nagpatay imong anak. Honey, na naman daay ka. Anong goal mo kaya na imong nawong? Kumusta tong surrogate, ma'am? Bad news, han. Bad news? Nga no? Naistorya na ako ang doktor sa surrogate ma'am na tuhan. Nakuhaan daw. Abi na ko guilty tong surrogate, ma'am. Then karon nakuwaan? Nakainom daw siya pampalagлагhan. Ha? Asa din nakihitabo? Ingon man daw ang surrogate ma'am na tuhan na wala daw siya laing gikaon kundi katura daw ang gihatag sa ilang silingan. Ha? Unsay pangalan sa atong surrogate ma'am han? Rose Lopez han, ana ang doktor.